kawa may katiwas og vlog kay kalit na sa kalipong magi ako nagunitan kay mura sa katumbahon. Hi guys, madyo buntag ninyong tanan guys. Namidari sa mga kusina sa likod. Namidaris kuan nagdengag guys kahoy. Na nagkuan si Junjo na lawoy. Lawoy na siya nga kuan guys. Kamunggay. Jaga mo ang taong nahumanan namo kananay lapwa dia. Amo na pud nga tortahon. Inja nagdengag demi kuan guys, kamuti. Nagamang kamuti guys na. Violet na siya na kamuti. Angka. Lami na midari guys kay nautan migas ani sa midani magdengag-dengag samtang nawa pay klase. Kay okay ra man pud di magsadyo kay wa may klase. Inja nagimo de Junjun og lamisa mao ni guys sa gijang gihimo nga lamisa. Diyan gibutangan po ni Jaguan lababo. Cycle guys, mga karaang gamit. Ninja, agamong ang pangsundod. Nadari gamong pangsundod. Mo ni jang ipanday gahapon nga lamisa. Para ay magdengag midani nami patong-patungan ba. Para di nami magbinalik-balik ug unsay kuwaon sa amo ang kusina pikas. Mo ni among bagong kusina. Ninja aga kaw mi kay kuan man. 1 man naay taligsik. Wa may atop dari na. Mo nang gasot-sot ni kuan guys. Kao. Mo ni guys ang gijang game mo nga lamisa. Nadari butangan ng mga kaldero sa ilawom. Pero pa ni nahuman ni Japan nga humanon. Nagamo ang lutoon. Para na mapatong-patungan. Kaya ani sa midani magluto-luto samtang na wapay klase. Lamag yung kamuti kay Violet. Usara man akong ispapo din na dala. Na guys, Violet tagamang kamuti. Kalami. Init pa. Lami magdengag danis kanang nayabuhan kay agi mo ang mga dinengag kay lami lahi ra jud siya sa kanang gas ba. Samot na gani kada ni magluto kanang nay mga ginisa humot kadyo agi mo ang niluto. Labi na agi mo ang dinengag nga kanang nay kanon. Lami siya lahi ra jud sa kanang nay dinengag nga lahi ra jud dinengag sa rice cooker ba. Naluto na guys sa gamang nilawoy. Kanidap yun be. Umari yung isunod niya mo ang kuan. Fried rice ko. Torta. Ipaway na yung torta? Ibalin sana ako ng kamote. Magkalot ta guys kay katunga ra may atop diri sa among kuan god. Among kusina. Kusina. Kansa ta. Naglain nagpanahon, tulo na kadlaw, galay nang panahon na siguro kuan the pressure. Pakana na mamaguna pa. Naluto na mag-isang utan o isang kanan pakana naguna. Dungan ko sa nato, kung busog ra ba may kayo nangawag nito kamote. Ano taligsik mo? Halimut magkaukaw. Mas lami magdungag sa kanang kuan guys, bakahoy. Fried rice ta guys. Unja dali ra pud maluto. Unja labi na kananay magkuan ba? Maggisa arang kahumot. Lami mo sa kahoy, bisa ka ko palutuan ako sa kahoy. Oh, gatubang mo gid kamote. Siyempre mukaan man ang mga guys ug kamote, kawat lang mo guys. Kamote. Gatubang ang kamote oy.
fried rice na guys. At sayang bahaw. Asan ugasan? Ugasin sa daan. Dapat naman na ano mo ng lababo diha. Pero hindi mo tamang tigit. Ako pitang umano na ron. Parang kaumot ang ginisa. Basta sa kahoy ka magkuhan luto. May isa. Para asan eh? Ha? Para asan Dire, eh? pinuha kay para sa fried rice na. Pagkato di ay. Kung gamay ra, mas namin daw sa sibuyas. Sa dyan na silang pangin-jogging guys. Ako mo uban. So katong ba dyan niya. Lakaw-lakaw ko. Pagkagabi mura ko gitakigan. Wa ko kasabot sa gibati. Na, paano siguro to ba? Nabigla. Hanggang sini nga guys. Itlog ay butang. Lamia sa fried rice, basta itlog raw. Harang kahumot. Basta ang gibutang sa itlog ra o kanang ahos dayon sibuyas bombay, sibuyas dawonan. Ano tayo? Hindi. Wow, kalami sa sinangag. Muni sinangag na pinobre guys. Sinakrilit dia. Sinangag na pinobre itlog, sibuyas dawonan og ahos. Kumutis ah. Kayo. Sinangag na pang mayaman ay mga green peas, hotdog, ham, binana. Yan lang gigamit kuan pa. Kanang butter. Kini pang mahirap pero depende sa pagluto. Lamig ni kaya magluto magana. Dali ra magluto sa kahoy no. Dali kay maluto. Ito na i-mix guys kaya ito nang sugdag luto ang torta. Tortang talong. Tangan na ito kamay bitsin. Kamay lang. Pangpalasa lang. Kaya na sila makamatay ko ng bitsin. Grabe kung patay na punta. Wala ginangamatay mga tiguang sa una bitsin may langgam. Bitsin o gasin na gani. Muna tataran mo sa una. Di pa uso ng chopping board na plastic. Uwi pa sa. Doon nakabuk na dito sila. Dako kayo pang pista. Starring ang kamuti ah. Luto na gamungkan guys, sinangag. Siningag na way kon guys. Among kamuti. Hindi namang tortahonon. Gimix na ni Junjun ng itlog. Doon na. Ang paborito sa pamilya Bikbik, tortang taong. Hey guys. Manimot tag kamote guys. Ano yung gidungag kanina? Korega-timo-timo kasi madam nalipong kanina guys. Yung kami katiwas sa vlog kay kalit na siya kalipong magi ako nagunitan kay mura siya katumbak gidaigda mo to sa sala. Yung sakit to siya. Nung giputulong ang video nila mga matiwas. Mga anta guys, kamote. Kamuting violet. May lamiti mo guys sa mga panpan. Kuha na kayo may palit og pan guys, mga kuan nanira. Jogging mo mi kanina. Kuha sa mukuyog. Ganiya pa mo nga. O gabi paggalayan niyang lawas ko no. Muto kaniyang mga lasing kapag mata nako. Ako sa gipuka mukuyog ba mag-jogging. Dili ko siya kay galayan no yung lawas. Yung camera ni Gian. Mga jogging na malit mig kamote, na malit mig puto. May tumuron. So kanina vlog me ito nagluto me. Kahit sa kalipong may ako nagunitan. Nga sa guys, maglain sa mo tag kanang singkulan dire, maglain yang kuan yang pera ko nung lain kayo. Hindi kasabot yung lawas. Natural man siguro na. Be. Kaya kamote. Kung buwang di ako na mag-istorya da. Si hi guys lang kauban.
Ako naman kung dato ni Stepnik. Stepnik. Hindi rin Stepnik malipong. Pagingana na ba? Ay namay nana ako gani ka nang muling ubaro muling ko grim ko gana murag yung matumba. Murag na pangagahang pananaw. Gibe na maayo mo kalit gana. Kahit di ko ingana, ingana ka mo ko dyan. Pag ingana na mura naman ko katumbaon. May consist na ni Kuya Samad. Pabipit ni Kamartis. Hi guys, manimutang kuan guys. Kamuti. Wala kasabot sang gibati ganiha. Ning kalitra ko. Kalipong nga. Mura katudya kagahang kuan. Pananaw. Kaya sa kamuti oh. Bitaw, baw, nansa niya na. Wala ko kasabot, nansa ko. Mula ginaging mo na. Kuan, ulag na tulato. Ay gini ako siya na bantayan ba na mura siya. Yung pamurong kutumbahon. Kaya pila-pilong po dito. Basig sa init. Basid sa mata siguro ko. Ako nagsutog sa amin. Basin sa mata ni mo. Duharay basihan dani. Yung di high blood, anemic. Pero imposible na magma-anemic. Manimik naman Posible pag high blood. Lami ka yung kamati. Ay, kamatis. Lami ka yung guys. Kamuti. Kulbaan naman ko ni mo kanina be. Pero lang ka nagpa kulbaan ako ra. Bantay ta. Kulang ra nagkuan be. Kulang ra nag kita to. Na may skin day guys oh. Ngayon ta guys. Amara po na pinalit sa akong igagaw sa likod. Oh. Unya na ka? Tawon sa ko skin day. Ngayon ta kayo skin day. Para mawahin mo lipong-lipong. Naun sa kay kabe. Yan nagbarang ramo ko kanihan. Yung kalit ramo kong gingi. Paginga na po na kay. Dito naman kung dahil na magkajug ang tinanawan. Murang na magkatudyan. Pero mo sa gunso na ganini. Di na dyan ni maajo. Kinahanglan na magpa-check up. Pabibi tayo. Kuha ka na to. Dyan yung kalit ramo ko kung matumba ko. Tunsis na siguro ko. Ako, grabe na upod. Tumba pa ganin, bityo itong sis. Wala kayo ba? Kung mabunaw din ng simento, madagdag ako. Hindi na maka-intonsis. Tumba ko. Sige na ganing kalipon. Kailangan siya magpa-check up. Kaya di gani magpa-BP, kaya pasig ni taas bagdugog, ng us-us ba? Kaya nanambot na rabap ko, sinay blood na ko. Kamu tiragay mo karon. Kamu tigsaging. Kanahan ba mag-exercise ko eh? Nakawala ko yung hinay. Ano ko nang nakawlakaw ta, pagkagabi, wako nakatug, kaya pitik-pitik agahang tahi. Ulam. Mura ko gitakigan. Kung kasabot sang gibati gabi, mura po gitakigan. Angin datong galakaw-lakaw sa plaza. Sila film sa lakaw-lakaw guys. Pero wa man nang tako ning dagan. Lakaw ra man to. Ay tapan ni kinabuhi nga ni uy, gamay ra kuan daghan na magpamatigod, lahi na jud kaadyo. Biglaon. Ano guys? Kaya ma-april taga-kuyawan taga-apil. Kuyawan mo ka. Ikaw rin kuyawan. Kuyawan kay nga to raman ko. Makuyawan jud ka og na daw ng juta. Hapit ra matumba. Ay ko ginana kay katong nakuyapan ka kapag kog perahan. Nakurog mo yung tuhod. Oh. Katong bago ka giparang dalati ka ospital unang na-admit ka na nakuyapan ka. Walang kakaibaw kung tuhod ka kurog. Labo pa yung nakuyawan. O nya. Not emergency. Nya. Hindi na kay katumbahon naman. Trauma ko do. Aptikan ni mo naka hingon pa. Kasi dahil mong napansin, anong aptik na kaso ka nakabuhis luwag. Siyempre, mga kag nawa sa imong blackout tatanan ni mong ay kalit imong mata ay pananaw. Huwag kasabot, mura katudjok ng pananaw nga ang lain mo. Mura kitudjok pa.
Ngano ka to nga pag ingana ra man mura naman ko gyud ingana, mura naman ko budget. Paminaw ra to nimong hinay to yung mga anak, katong yung mga anak kalit siguro to yung kalit ba? Ninglingi ra ba ko ingana kay mokuha ko sa kuan, ingana ra ba ko kay hantang kabuton tong imong pritohon nga taong. Nga pag ingana panaho kay mura naman ko gitudyo. Lain naman ka bang tanan na mura naman ko ning barag. Hindi na kayo ng kagbahal. Kaptikan di mo nakasawa pa. Kupa, nakabantay mo good. Sa kay cause na ng mga lipong kano. Ang kasagaran na ng malipong kay high blood, anemic, buntis. Marami kasagaran nga malipong, kanang buntis, malipong. May kayo na buntis ka? Hindi daw baga buntis. So may nakabuntis, jatot. Pero sa gunso na gani ni guys, medyo ni mga adyo. O sa aho pong mata. Ito yung lipong bay kay ubaan ko na trauma na ba ko itong nga niaging lipong ni mo ay kuha ni mo iyapan ka magka-trauma kay mo magka-trauma Step neck ra to kanina. Steve dito ka to Pag ingana ba? Palit na kag ingana din. sakit untang liog Ano sa itawag din na ano mulingi ka dyan? Mura Muganing- na kag malipong. Mura magaling ano nagsabak kay mawawat tawag na na. wow Mga tinagdan eh nga na ako kalit. Mga malipong na. Muna ako katumbahon. may kalit kang lingi sayang ino nagturta na daw ka buhok kay na pagod nasunog Kraman mo ka. Kraman. Kraman na. ay kraman siyempre Siyak na. tamsyak siyempre nakuyawan raw wag kong kalimot itong may tabo na mo sa bago kang hospital Gani, wala nakadungog si mama. Nakadungog pa to si mama. Musuwag ito. pero ito muna Luya mas mama. Una gani may nga na. Adyo padungog ni mama. Kay Luis mama magsuwag ito. pero sa una hospital mga tigulang mga pantay ba Ano gani, dito may kusina sa likod. Was mama, kaya kaya pa to si mama. Mataranta na po. mataranta na po doy lang po Suwag ito na. doy po mga tigulang ba yung mga trauma nabusog na mo sa kamote yan tamanit to na po na pumunit to ano eh Dami kuhan guys, skin deep. wala Dako pa maguglawas ni mo pa. buyaw pasalamat ko na dako ng nambok ka Lambok na nun, dagan na nun, ipamati. Medyo pa iniwang daw, ipamati yun. pwede mo ba ito Kung tambot, dahil pamati yun. Bagat sa lawas. Mga lipon-lipon. lagoy naman ang konti laram di mo gawin yung konti ilbing Magagay po man na ganyan, namuwasik. Pagkuhanin mo imong ibuya ang luwag. Nanalsik, ang katong naikwas abo. lagoy na konti murong tilog ka ng pero puno na pansin no Pati ilong gano'n, nakabuabo, ang katawang diyan. napaday Para magod kang kakraman pa. Para kang ka... alam mo ba Kuwan, pag tawanan sa ka, pamilya ng kuwan ma kamanjud ko Kraman ni tawag ka na Ang masyak ba? grabe na siya makuratan ra Mapit na makajabo-jabo ng mga... Relax ra, good. ay kaya mo jabo Parehas mo ni mama. ng tubig ko kinana mahulot na to na yung tubig ka gamay na lang kami ng tubig ako igbaunan magpabipi na po tabi sa sunod at daw pabipi ito naman niaging buwan karong pabipi na po ito buwan-buwan lang god Pero normal ra bagahang PPDS. Un. Jokuan pagod ron July pa ron sa pizza ron. July pa ron second week sa July. Andyan na pabipita. Last week na to sa June. O di ba bago pa tang nagpabipi? ang gani nako lagi ito nakalitra paglingi ba
sahar akong mata kay ako nagsamin. Saburan mo ko magsamin og may buhok. Importante mo ginagtutol. Hindi mo na yung buto nito. Nandiyan guys, marato nga mong vlogger ng tawa guys. Nandiyan nga yung salamat sa permanent yung pagtanaw guys sa mga vlog. Amping mo sa kanunay. Bye bye. Bye guys. God bless niyo tanan. Bye bye.